preparasyon nagyang kuta di tanu di ka kapagisai di tanu di ka panimo sa gyang kuta luto na malakal maut na anto na idalil nagyang kuta kaya tirono Allah subhanahu wa ta'ala a'udzu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kautu aya mo anan yan na aya ini tawag wala kumiya maratiya na supupuni mo unaluto ada na banyan una analuto patazawwadu fa inna khaira zadi taqwa panimo kanu sa luto sa edad na banyan una analuto nakati ini talu wallah ino tutulun wallah agyang kuto luto adad na banyan una analuto Huwag, hay miya marati at wallah nakalakan yuso Allah. Hagka tukati sa titu akalak. Wala tamutun na illa wa antum muslimun. O baka no mamatay, adi ka no tu ay managpungunutan si iku Allah ta'ala. Di ka no titu miya marati. Ay mga niya na tulad no kalak si iku Allah. Nasutaro to pa kaunati ko mga suguan wallahu ta'ala ko kagagawon. Mga uripan wallah. Naginan itulad na nagyang kutakalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag. Ini panguyat Allah sukal kapreparasyon ako ay man nakapagataling umaw kapatay. Uy, adideng ka to no pisa ka to na yaman niyan na manusya. Yan ni sabab mga uripan wallahu ta'ala ayamanan yan na kailangan nakasabutan o pisa ka to na rakitan. Uy, kasabutan o pisa ka to na rakitan. Kanabayatan o di pamagagawan antay miya kalalarkitan o in. Uy, kaaya di tanu di ipamagagaw na antaw arkitanuy katalingo mo anak kapatay na tarutupad na ayman na panaguntaman ayman na niyan na kapapangungunutan niyan sa mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala gina ni di tanu di ipamagagaw away ka o ilma ayman na tanu di ipamagagaw ni man to mga urip wala na ate miada tanun na yamanan yan na mga mukari. Miada din so yamanan tao da makasua. Na ebu yamanan yan na pamakasurga. Na so yamanan yan na mga doktor gusto mga mufti. Dia ki. Uy, ay pakasurga sigurado na giyang kuto ang mga tao. Amyaw mo malakal maut. Na pananaguntaman na niya nagyang kuta din yan di ka pananggili ko lang ano ni sa parwallah. Pananaguntaman niyan so din yan di kinggulan ko mga nisugu Allah ta'ala. Si iku prautan no ay ana niya nasabutian si iku agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. So mga doktor gusto mga mufti na isa ini ibarat tanak no ni mantu. Aki pupantag niran si iku mga mukari lagi diwa di imamamakin nga mga lug sami mga pagariami na sumanga mo pati ako sumanga doktor na mga pormayor siran kudun nagyang kasi saraga kalakakagi ama na niya na oras-oras time to time nabkanagyo siya ngayon pamanakya po Islamic Cross ayaw ida kali ang takip sumpay nira ka nung usabutian si kuya man na agama na aya kay ibaratan na kanako mga mo pati ako sumanga doktor ginan din sumanga alim na mga pormayor nasa kano, sa katano, na yung mga niya na mga retailer. May ako umaso mga pormayor na punimbulat kiran. Na mustahil ubatan o matimbulat sulang wano dagang ano pormayor kadita no gagaga. Ay mga niya na pumamakin tano na sa dun sa gagagaw no paratiya tano. Na ipanggulalan tano na umakapantagi tano ruwa kapatay, mga uripan wallah, na miyatay tano ang masusuatar kita no su Allah. Allahu Akbar. Kaya kaysa na ako sa bagisi ko mga pagaritan no. Nung kari pagibaratan na sa dagangan na pormayor. Nastigang na ang kayo pa man na mga ulama gusto mga mukari. Natigang na suman su Allah miya ka lang kapag iko kan dagang. Kanabasa ka ni miya ka lang kapag iko kan dagang. Uway. Kapiya ka lang kapag wala su dagangan na kalabaan na dad na ba niya nakalapis. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم Pia ka lang ka po Allah ta'ala ay miya maratiya na bagos ka na pangguna na sa dagangan kau to dagangan at Allah adad na ba niya nakalapis uy Agu kilidas kaniya na kusik sa malipadas. So dun sualay miya kalangkap. Iman to na miya ka umaso mga ulama, mga pormayor.
Petimbalan nila kita nuwagi ang kayamanan yan na mga dagangan nila na pumimilitan sa makuwatan ron. Anto na pumasaan tanuron. Nakatiso pumasaan tanuron. Adagangan adun na ba niya nakalapis sa tigu Allah. Agwaya mga niyan nagkilidasan niya kasi sa amalipadas na tu'minuna billahi wa rasuli. So kaparati atano si iku Allah. Kauno ti tano si iku Allah. Si iku ema na panaguntaman nagusuka uno ti tano si iku sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi amwalikum wa anfusikum naguso mga tamukyo apang gusto niyo ko agama, gusto niyo ko lalang ko Allah o anfusikum naguso mga ginawa niyo. Uy. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun nakagina na tigu Allah imiya ka pier kanu kapakaslang sa maliwanag kapakadag sa dunia katugumpia sa dunia na ayamala na si salungan na more. Iya kalbulbud at ano pamimikiran kenapa tanu ketadaso ilmu mga mubti gusto mga doktor ka di tanu prautan. Ada bat kare saragakal. Oy. Ayamanan niyan na lagi tanu mga ritiri rasadin sa kagatan sa nguta ini ayamanan niyan na dinilibiri ra kita no na pipunggulalan tanu. Gito su ikatlo ka tirima walau talasi ko amal. Niya ikhlas pa ipunggulalan. Ipunggulalan at no nasal sa kagatan na ipunggulalan tanu. Uy, na o kapan tagitan ro nakapatay na miya matay tanu si ko pangingilian wallah na sabab sa giyang ko to panaguntaman tanu ko di tanu di kasusu atas ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miya ka matanu sa alungan na mori akawidan tanu agiyang ko to aluto akal kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagi din mga uripan wallah. Gi mga luksa kan naguskan wa mga pagariyakan. Aya kapag tagalo ginawa ko are